Nag-boodle fight ang kapolisan nga nakatabang sa pagpabilin sa kahapsay ug kalinaw sa pagpulang yung natapos nga pagpahigayon sa Palarong Pambansa 2024. Alas 8 kaniyang buntag sa Cebu City Police Office. Moabot sa 400 ka polis gikan sa Lapu-Lapu City Police Office, Mandaue City Police Office, Cebu Provincial Police Office ug Regional Mobile Force Battalion 7 ang misalmot sa boodle fight, isip, pasalamat, kanila. Sila ang niugment sa mga personnel sa Cebu City Police Office alang sa malampusong Palarong Pambansa. Human sa boodle fight, may balik na ang mga polis sa ilahang mga opisina diin sila nahisako. Samtang padayon pang naka-full alert status ang Cebu City Police, samtang may mga delegado pang ania sa Sugbo. Ang mga polis na ang Matag Police Station diin nahimutang ang mga Balitang School mao'y mihatag og seguridad sa nahabiling mga delegado. Ako mapasalamaton sa ato ang mga kaubanan, sa atong mga augmentation personnel gikan sa Cebu City Police Office, gikan sa Lapu-Lapu City Police Office, Mandaue City Police Office ug Cebu Province. O kini sila gikan sa Regional Mobile Force Battalion.